Igsoon ug higala, kumusta? Hinaot nga nato sa kapiskay sa panglawas. Kining atong pagaisgutan igsoon, usa ni ka sumpay, apas sumpay ug duga nga makatin-awan ngano nga ang ngalan sa labaw makagagahom angay unta siyang daygon, angay siyang iproklamar, angay nato siyang balaanon tungod kay usa ni sa mga tudlo sa ato ang manluwas diya sa Matthew 6:9 nga nag-ingon, amahan namo nakas mga langit, balaanon unta ang ngalan mo, or daygon unta ang ngalan mo. Sa in English, hallowed be thy name. So daghang mga alawiton igsoon, daghang mga pag-ampo nga naghisgot nga atong i-glorify, ato siyang ituboy, pero wala man matuboy gayud ang iyang pangalan. No? O tungod kay naanad kita sa pipila na ka mga siglo, pila ka duha ka almost 2,000 years ang naitabo nga ang mga tao wala na magsangpit sa ngalan sa Dios sa Israel. Tungod kay sa daghan tingali nga mga katarungan. Pero pamatud-an nato igsoon nga ang ngalan sa gisimba sa Israel nga atong gidala, nga atong giawat, nga gisunod nato sa mga hintil, pero wala nato giawat ang pangalan tungod kay daghang mga katarungan daw nga kilingalana iya lamang sa Israel o iya lamang para ngadto sa mga Hudiyo. So natong miaging video nto igsoon naghisgot kita nga diha sa Exodus 3:15 klaro man nga nagatug-an nga kini nga lana iyang gipadayag ngadto kang Moises. Tungod kay si Moises gisugo man lagi, so nasayod man nga gisugo siya, gamiton siya aron nga ang katawhan nga kaliwat ni Jacob nga iyang gipili nga gikan sa kaliwat usab ni Abraham, ni Isaac, nga naulipon sa Ehipto ug iyahang gigamit si Moises gisugo aron nga mosulti ngadto sa kaparaon nga ipagawas ang iyang katawhan. So si Moises nangutana ug unsay iyang ngalan. So mabasa nato igsoon diri sa 3:15 ingon niya, moreover, God said to Moses, thus you say to the children of Israel, magaingon ka ngadto sa mga anak sa Israel, the Lord God of your father, the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, has sent me to you. So, kindi ang gisimba ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, mao'y nagsugo ni Moises, og ingon siya, this is my name forever. Na nagbasa tayo igsoon sa restored New King James Version. This is my name forever, and this is my memorial to all generation. Tanaw igsoon unsa ang iyang ngalan daw nga gisulti kang Moises. This is my name forever. So sayad matingali ta igsoon kanang forever hangtod sa hangtod maginasya. Hangtod nga malungtad pa ang langit ug biyuta, hangtod nga naa pa ta sa kalibutan. Wala pa mubalik siya nga ingon niya hangtod ni tibok kalibutan ang iyang ngalan. So dili mahuman, dili pwedeng ilisan og dili pwede nga usbon, no? So ingon siya, this is my memorial to all generation. Kana bulo nga memorial, kana bang ngalan nga dili na gid pwedeng wangtangon kay dapat ang ngalan kana mangganing mag-donate no sa itong i-donate sa mga eskwelahan, mag-donate og yuta. Ang nag-donate mangani isulat mangani ang ilang ngalan kinsan donated by, so memorial na aron siya mahinumduman hangtod sa tibuok kalibutan o sa tanang kaliwatan. So alang labagid kini ngadto sa Israel, iya harabag kini igsuon na kung para lang ni sa Israel, para lang ni sa mga Hudiyo, then ang mga hintil walay labot ani. So dili ta maapil ani kay iyaharam ni sa mga Hudiyo kuno. No? Pero atong hinumduman igsoon
nga kining Biblia nga imong gibasa, imong Biblia nga imong nabatunan karon dili na ato. Ang kanang gitawag og Old Testament, dili na ato iyahan na sa mga Hebrehanon. Wala sad tay katungod ni ana. No? Kay kung para malanggani ang ngalan sa mga Hudiyo, nya kita di man mga Hudiyo, so wala tay katungod. Dili ta mo apil ani, maglain tag atua kay iyaha man ni sa Hudiyo. Yung tungod kay ato man gigamit, kay nagtuo man ta nga kinibalaan nga kasulatan nga makaayo aron sa pagtudlo ug sa pagsaway nang mapugos sa igsoon sa pagdawat ini nga kamatuoran. Kung dili ta mo dawat umutuan ni igsoon, mahimo niya tang mga ignorante ug walay alamag, gumikan na pud igsoon tungod kay wala man nagtinguha, wala may mga magtutudlo nga dunay pasyon nga itudlo kini nga unta makaplagan man kini sa balaang kasulatan. So ang atong hisgutan na igsoon, tinuod ba nga para ra gyud ni sa mga Hudiyo? Kung inana ang imong unahuna igsoon, inana ang pangunahuna sa ato ang mga magtutudlo, nasayop kita. Tungod kay mabasa nato diri sa Roma 9:17, mao ni atong mabasa. Kung naa kay Biblia, ato ra kuning basahon. Di ta magsalig sa mga tao, sa mga magwawali nga musulti lang, nya wala gid ginabasa tungod kay dinhi maginato isibo igsoon ang mga kamatuoran. No? Dili man gid ta magkuha. So sa buhat sa Roma 9:17, atong pamatud-an nga sayop ang pangununa sa mga tao nga kini nga lana sa gisimba sa Israel nga nagsugo kang Moises para ling ngadto sa Israel. Tinuod nga sila mo'y unang gisultihan. No? Kay didto man nangutana man sad si Moises. Sa Roma 9:17, tanaw na gud nato ug unsay gisulat dinhi. Di ba matingala kay igsoon, no? Nga sayop day nga klase nga mga panghunahuna og natudluan day ka og sayop. Ingon dire, kay ang kasulatan nag-ingon kang paraon, gihimo ko ikaw nga hari aron ikapadayag ko ang akong gahom pinaagi kanimo. Tanawa igsoon, no? Pagsugod pa lang daan. Si Paraon di ay, ang makagagahom di ay, no, mo'y nagpatindog, mo'y nagbutang kang Paraon ngadto sa Ehipto, aron mapakita unsa ang gahom sa atong amahan nga langit ng labaw nga makagagahom, ginamit si Paraon, o ang Paraon sa Ehipto, na mo'y hinungdan, mo'y nag-ulipon sa katawhan niya, no? So, di pwedeng maulipon pa igsoon, no? Ni bisan kinsa. Og padayonon nato, ingon dire. Og aron ikapailako ang akong ngalan sa tibuok kalibutan. Tanawa igsoon ang akong gibasa nga Biblia, mao kaning maayong balita Biblia. Unsa di ay? Gipatindog ko ikaw aron ang akong gahom mapadayag og ang akong ngalan, unsa to atong basahon. Aron ikapailako ang akong ngalan sa tibuok kalibutan. Nga dili man ang ngalan ng Lord o God. Kay mga generic title man na, sama sa presidente, principal, kapitan. Those are titles. Dili man na proper name. Ug samtang nagsulti ko ani igsoon, samtang nagsangyaw ko, pamatuod ko ani sa uban sa ubang mga tao, na misunderstand ko nila, misunderstood sa mana og gipakasayop ko nila kay matud pa nila nga dapat daw i-translate daw. Kay kung di daw i-translate, dili man nimo masabtan. Tama man pod, no, nga i-translate. Pero gikinahanglan bang ang ngalan i-translate igsoon? Ngano man lagi nga ngalan ni Satanas nga Satan wa man lagi na ma-translate. Ngano man lagi na ngalan nga Baal wala man lagi na ma-translate. Ngano nagpabilin man na nga original name. Kanang pulo nga Satan igsoon, no?
from Hebrew to Greek to Latin tingali, to sa Latin, ngadto sa in English, maura na gihapon, wala na gi-translate. The word Satan is a Hebrew word. Pag-translate sa Greek, Satanas sa Greek nga equivalent sa Satan. Pag in English, Satan. Sa Bisaya, Satanas. Griego na or originally Hebrew. Ngano wala man lang ginagi-translate? Ngano nga ang Baal wa man gi-translate? Nahibaw baka igsoon nga ang ngalan sa labaw makagagahom diha sa Hebrew nga upat ka litra nga YHWH nga giingon nila nga dili mabasa gikuha gikan sa atong mga Biblia. Giwagtang o giilisan sa pulong nga kung English, Lord, o giilisan sa Bisaya nga Ginoo. Mao na ang ilis sa ngalan sa atong labaw makagagahom. Pero salamat ko na mga translation karong bag-o sa Biblia no nga gisulti na gid ang iyang ngalan. Sama sa Bisaya ang atong gibasa karon no maayong balita sa Biblia, gisulti na gid dire no. Pero wala pa gid ma-recover tungod kay pipila ra man kabuok ang iyang ngalan na sulat. Pero actually, ang ngalan sa labaw makagahom igsoon almost 7,000 times nga sulat sa Blang Kasulatan. So kung dili pa importante ang ngalan igsoon, nganong pasulat man niya ang ngalan dire? Pero sa ato lang pamatud-an nga misulti sa ngadto kang Moises ug mao ni ipasulti niya ngadto sa mga Israelita. So laktod pag-istorya, ang mga Israelita nasayod, nakaila kung kinsa ang ilang gisimba, pero doon na po uban nga wala. Kaya nga naman, kay sila, doon na may panahon nga na doon na diaspora ka na bang tungod sa isulong sa ilang manasod, tungod sa ilang sala, panisan sila, dahil nakatibulag, tibo kalibutan, dahil dito na dahil ang ubang mga Hudiyo nga nakabig o na-convert sa Christianity o pag-convert na Christianity, kaya ang Christianity lagi, wala man mag-honor sa ngalan sa labaw makagahong kipang erase man, ang ngalan niya nga 7,000 times, diri nga sa Biblia, wala naman makita. So, nagtabo igsoon, nagtubo sila nga wala gid sila makaila. Pero dunay nakaila, dunay nakabasa, tungod kay mao ni ang trabaho sa pari, matag tuig nga isulti ang ngalan kung sa panahon sa Day of Atonement. Ug dunay daghang Hudiyo nga wala usab masayod niini. Pero dunay mga Hudiyo nga nasayod ug nakaila. Sama pananglitan igsoon. Diri sa Juan 4. Kani pagpaghinabi igsoon ni Yeshua, no? Pagpaghinabi niya sa kababaye nga atong dito sa Atabay, no? Tanawa ra gud. Maingon sila nga wala naman nakaila ni ana ang ngalan, wala na may nakahibalo. Pero dire igsoon tanawa. Ang mga Samarianhon 22, no? 21 ta magsugod tanawa, no? Paminaway so kung naa kay Biblia, importante gid nang mutanaw kay Biblia igsoon no, ay lang dungog kay posible man na ilaron ta no. Posible man nga di ta suyas tinuod. Ingon dire, si Yeshua miingon kaniya, babayi, tuhi ako nga moabot ang panahon nga dili na kamo mabalaka asang dapita simbaha ang Amahan. Dinhiba ni ining bukira o sa Jerusalem. Kamong mga Samarianhon wala makaila sa inyong gisimba. Apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudiyo. Tanawa ito, ano ang kaluwasan gikan sa mga Hudiyo? Ang mga Samarianhon, mga may dugo nga libog nga mga Hudiyo kay sagulan sila dugo sa mga Hintil, wala masayod. Ang mga Hintil wala pud nasayod, ang mga Hudiyo ra. Matod pa nila nga wala daw nakaila, wala daw lagi kinahanglan nga ato pang isulti o atong ituklamar o atong i-share ang itudlo ang iyang pangalan. Balik ko nagbasa, kamong mga Samarianhon wala makaila sa inyong gisimba apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba. Kaya ang kaluwasan naman nagikan dito sa mga Hudiyo. So ang mga Hudiyo nakaila. Ila nang gisimba. Kaya naman gitudlo na laigsoon sa ilang mga ginikanan ug ngadto sa ilang mga kabataan.
Atong basahon igso, no? Sa Deuteronomio. Nganong nakailaman ang mga Hudiyo? Kung ang mga hintil, wala. Yan, kay wala man ni sila sa Biblia. Matod pa sa Episo 1, wala man ni sila, no? Sa 11, 12, mantingali na. Ang Hudiyo, wala man ni Diyos nga nailhan. Inuod man gid na. Na kung wa ka kaila sa ngalan, mga igsunan, sa ngalan sa Diyos, no? Pabilin ra gihapon ta nga mga hintil. Ato sang basahon, no? Episo kay ato man naiskutan. Tanawa ra gud diri. Aton tanawon. Episo 2. I'm sorry. Episo 2 dayta, no? Magsugod ta sa 11. Tanawa igsoon. Hinumdumi nga kaniadto kamong mga dili Hudiyo makasasala nga matud pa sa mga Hudiyo dili tinuli kay sila gud nga mga Hudiyo nag-ingon man nga sila tinuli. Dito ta sa 12. Kaniadto nahimulag kamo kang Kristo kay mga langyaw man kamo ug dili sakop sa katawhan nga pinili sa Dios. Wala kamoy bahin sa mga kasabutan, mga pakigsaad sa mga saad sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Nagkinabuhi kamo ning kalibutan nga walay paglaom ug walay Dios. Tanawa mangigsuonan natural magina mga Hudiyo wa man ginay paglaom, wala man ay Dios sila, wa man ay giila. Dagan sila Dios, pero ang matuod nga ang katong Dios sa Israel nga diin nagikan ang kaluwasan, wala na masayri. So kung wala masayod igsuon, lisod kaayo nga makabaton kita niini nga kamatuoran. Sin kay wa ka kabaton ning kamatuoran, kay ang kamatuoran mohatag magkagawasan. Unya ang kamatuoran nga ang ngalan sa labaw magagamna sulat man almost 7,000 times pero asa naman aron. Moingon pagidayta nga nahimo na ta manggialamon ining mga panahona. Ingon sa Oseas 4:6, ang akong katawhan nalaglag tungod sa kulang sa kaalam. So mga igsoon, tinilan sa takutob o ginaot nga naamos kapiskay sa panglawas o atong timbang-timbangon igsoon kung naabatas kamatuoran. Dunay mga tawo nga mo-react kung mag-iskot ng tagngalan. Ngalan sa Dios sa Israel, ato nang iskutan sa mga igsoon, ngano nga hitabo kini. Ug ngano nga inaaniman kagahi ang atong mga kasing-kasing sa pagdawat sa kamatuoran. Nga unta, napiksan naman tas kaluwasan igsoon kay unas tanan ang giangkon sa labaw nga makagagahom katura magid untang mga Hudiyo. Pero na apil man daitas grasya igsoon. So usara man siya, usara man ang gisimba sa Israel nga ipatudlo nga tibok kalibutan, sumala sa nabasa nato sa Roma 9:17. So angay sad nato igsuon nga bisag kita mga hintil kaniadto. Angay nato i-embrace kining kamatuoran nganuman nga apil man tas kaluwasan. Gisugo man patindog sa paraon na pagtudlo nga tibok kalibutan sa ngalan. Unsa man to pag-glorify kung nato ni isulti ang ngalan. Unsa nato paghimaya kung ang ngalan. Silent ta og ang Biblia na iris gipang ilisan. Anto sunod liging igsoon, ako mag-ingon nga panalanginan tantanan sa atong labaw makagagahom, ang gisimba sa Israel, ang gisimba ni Abraham, ni Jacob, ni Isaac, kay dito nagigikan ang atong kaluwasan. O salamat o shalom kanatong tanan.